Gitukod ni kanhi mayor o karon kongresista Tomas Osmeña ang South Road Properties kon SRP nga kadto gitawag kining South Reclamation Project. Kini aron mabahin ang kalabuan sa syudad human makita sa kongresista nga paingon sa amenan kun sa North District ang paglambo sa syudad. Nabahin tinuod ang paglambo sa syudad tud kay nahinay nang nitoy hakaw ang daghang infrastructure project o mga baypatigayon sa bagatang bahin sa syudad kung sa South District. Apan wa mo kupas og mohunong ang paglambo sa North District tungod kay gibuhong gyapon sa mga proyekto sukad pa sa administrasyon ni Kongresista Osmeña. Samtang kusog ang paglambo sa urban area sa North District, huway kalimti ang bukirang barangay. Ang konseyo sa siyudad sa Sugbo nga gipangluhan ni Vice Mayor Joy Augusto Siang padayong ni suporta sa mga proyekto o programa sa bukirang barangay. Nigahina og gatusan ka milyon ka pesos ang konseyo alang sa lalaing proyekto sa bukirang barangay sa amihanan. Usas dakong tinubdan sa panalapi sa syudad nga gikuhaan sa lalaing proyekto mo ang halin sa SRP nga gitukod ni kanhi Mayor Osmeña. Lakip nini ang pagbukas og pagsimintos kadalanan, pagtukod og barangay halls, basketball court, multipurpose building, drainage system, irrigation, repropping, stone masonry, mga taytayan, pagsuporta sab sa mga mag-uuma alang sa ilang panginabuyan, pinagis paghatag kanilang mga kahimanan sa panguma, stalls nga ilang kabaligyan sa ilang mga produkto ug ang pagbansay-bansay kanila sa bag-ong pamaagi sa pag-uma ug uban pa. Wapay labot ini sa mga proyekto ang daghang eskwelahan nga gitukod, pinagis pagpanikamot sa chairman sa Committee on Education o presiding officer sa konseho, Vice Mayor Yang. Gatagan gayud og dakong pagtagad sa Vice Mayor ang edukasyon sa mga tinunan sa bukirang barangay aron dili sila maulahi sa urban barangay. Gani sa scholarship program nga programa ni Vice Mayor Yang, doble ang gihatag nga financial assistance sa mga tinunan gikan sa bukirang barangay itandi sa urban area. Bisan og konsyel pa kaniadto si Vice Mayor Yang, edukasyon gayud ang iyang prioridad. Siya ang responsable sa pagtukod og daghang school buildings ug labaw sa tanan ang pagbutang og night high school sa hapit tanang urban barangay sa syudad. Dili lang mga public elementary ug high school buildings ang gitukod sa mga bukirang barangay, lakip na ang mga daycare center ug health center. Gisuportahan usab sa konseho ang pagpaayo sa Guba Community Hospital ubo sa pakigalayo ni kanhi kongresista Raul Del Mar. Mga barangay sa North District nga nagapahimos sa mga proyekto nga gipaluyuhan sa konseho naglakip kini sa Adlaon, Agsungot, Bakayan, Binalo, Budlaan, Busay, Kambinokot, Guba, Lusaran, Mabini, Malubog, Paril, Pitos, Pulang Bato, San Jose, Serao, Talamban ug Taptab. Mao'y plano ni Konsel Alvin Arcilia, Vice Chairman sa Committee on Infrastructure, nga palapdan ang kadalanan sa North District gikas Talamban mudugtong sa ubang bukirang barangay ug mogawas sa Konsolasyon, Liluan ug sa Trans Central Highway nga paingon sa bukirang barangay sa South ug mogawas usab paingon sa Balamban ug sa Dakbayan sa Toledo ug uban pa dito sa Amenan ug sa kasagpang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Apan nabalaka ang masakop sa konseho nga mapakgang ang paglambo sa North District tungod sa tukuron nga syudad project sa Banilad Road, Barangay Apas, nga gituang makatag lang og dugang kahuot sa traffic sa Banilad Talamban area, lahos na sa bukirang barangay sa North District. Gani daghan ang mga bukirang barangay sa North District ang nipanayag sa ilang pagsupak sa syudad project. May pangandoy sa bukirang barangay sa North District nga mutungas ang kalambuan sa urban barangays sa North District ngadto sa bukid. Hinuon kanunay gipaluyuhan sa konseho ang panginahanglan sa bukirang barangay aron mosaka usab ang ilang abot sa umahan ug ang ilang kita aron mosaka usab ang ilang pagpuyo.